Please be seated. So sa ating recollection ngayon, mga igsoon, usagyod ko kabisaya nga nagpuyo diha dinhi sa Pardo apan usa ka pastor nga nagalagad sa Ginoo for almost 15 years. Dili lang ako pastor kundi nagtudlo usab ako sa Bible School. So onya ikaduha giblisingan pud ko sa Ginoo nga makatukod ko og akong sikta. So after my Bible School, I founded my own denomination. So I'm not only a pastor and Bible school teacher, but at the same time, I'm also a founder of my own religious movement. Pero ang plano sa Ginoo, no, kanang malipay na ta, kanang makaparisto na bitaw ka og sikta, unya i-schedule na ka sa Securities and Exchange Commission, moingon na October 15, kuhaon na nimo ang certificate, lipay kay ka, no? Kanang na-approve na ang tanang mga requirements nga gipasubay sa balaod. So dinhi sa atong nasod, di na to malikayan ang daghang mga sikta nga gitukod sa nakalain-laing probinsya sa Pilipinas. Kay kini maka-elevate man sa sitwasyon sa usa ka pastor. So ako lagi ko'y plano nga mahimong Katoliko kay kada nagtukod ka og imong sikta. Unya nag-istorya lagi ni Simon Senior ganiha nga diri sa amoa medyo hayahay gyud kay maghatag magyud mi og ikapulo kada Domingo. Nya kitang Katoliko ginagmay biya atoa. Kay kanang atong kanta sa opiring nga kining halad to Ginoo, jutay ra gayod, di ba? So ginagmay kay atong halad. Napay uban ilang i-revise. Kining halad to Ginoo, jutay ra, kuhaan pa gayod. Unya di ay pagkahuman ako o ka-convert, daga na kayong invitation, hanto dito na ako nakapuyo sa Manila. Since 2010, dito na ako sa Manila o nagpenetrate ko sa Luzon, Central Luzon, Northern Luzon, Southern Luzon. So sige ko dito ikot-ikot, pero dinhi pag-invite ni Brother Jeffrey, ang inyong Paris Pastoral Council President, ako ang gidawat kay nangandoy sad ko nga makabisita dinhi sa Cebu. Sa dugay na akong sigig istorya-istorya o mga Tagalog sa Manila, no? Palagi na lang nakatagalog. Usahay mahirapan sa kalisod, di ba? So dito sa Manila, sige ko gahatag og mga talks mahitungod sa akong conversion. Giunsa nako pagka-discovery ang mga maayong butang sa simbahang Katoliko. How I discover the beauty of the Catholic Church. Amen? Kay ngano man nga nanguyab ka ng imong girlfriend, kay naa siya'y beauty nga diha ra nimo makita sa iyaha, dili nimo makita sa ubang babae. Amen? Pero magbantay ka kay ini ka senior citizen sa imong girlfriend, mawala na ng beauty. Ang mabilin, this beauty na lang. Amen? So, discovering the beauty of the Catholic Church. So, ang among pamilya, pure good ni nga Protestant. Naa din niya ako ang pagumangkon karon ang iya pong mama, pastora pod. Pero na-convert na pod sa Katoliko. Ako siya patindugon, Brother Jaidil. So, ang iyang mama karon naa sa Mountain Province, sa Baguio, sa Banawi. Naghatag og mga talk, nakabook sila dito for until December 28. So ang iyang mama kay pastora niya, ang bana pod sa iyang mama pastor pod, no? Dugay pod na pastor pero karon nakabalik na sa Katoliko. Pero palangga gyapon namo ang among mga kaubang pastor, no? Wala magpasabot Katoliko nami, pero ang ubang mga kauban namong pastor dili namo palangga gyapon kay amo man silang gi-invitar na mopauli ta sa simbahan Katoliko kay dinhi sa simbahan Katoliko mao lang ni ang simbahan nga naay inahan si Mama Mary. Sa kadaghan sa simbahan sa tibok Pilipinas walay inahan. Ang Katoliko ra makapangayo ta og tabang sa atong inahan. Amen? So atong palakpakan ang Ginoo. Unya hatagan nato Ismail ang atoang makatupad niya atong istoryahan na ayaw kalimti ang akong pinaskuhan.
Oh. So palakpakan na to pagbalik ang Ginoo. So of course, no, mga igsoon, siguraduha nga kanang imong katupa dili na siya makalimot sa imong pinaskuhan na open ang imuhang pultahan sa pagdawat sa pinaskuhan until December 25 at 12 midnight. Amen. So karon ato nang i-pray, Lord, kinsa man akong tagaag pamasko, imo na nang i-pray. No? Unya, Lord, katuntang akong mga ninong-ninang makainomdom unta sila sa kuha karon para makapadal sila og pamasko. Dapat i-pray gyud, iampog yun. Amen? Iampog yun mo, Lord, tagaay ko rod ang kato akong mga ninong, mga auntie, akong mga tita, mahinumduman ta ko kay ibag yun, lain yun kun ang Holy Spirit maoy mag-remind. Dako yun ang pinaskuhan na ihatag. Amen? Kaysa kung kita ko'y mangayo, magsigitat pa dungog-dungog, mag-text, samukan mo na sila. So dito na to sa prayer. Inikaon na to sa lawas sa Ginoo, inigati na to og misa, sa misa di Galyo, isuryahan na to ang Ginoo, Lord, ang ako ang pamasko, Lord. Ayaw kalimti, Lord. Amen? Imo din isulti niya, kung ikaw, nakahuman na ka og school, nakatrabaho na ka, nangita na ka og girlfriend, imo gyapon iampo, Lord, human ako og trabaho, human ako eskwela, tagain ako og girlfriend, Lord. Hinaot, Lord, nga ang babae nga imong ihatag naara dinhi, Lord. Amen? Ya, kung ikaw po babae na ka, ang imong edad nilampas na sa kalendaryo, dapat imo na po pangayoon sa Ginoo nga moabot na ang imong boyfriend. Lord, ikulbaan naman ko, Lord, kaya nga akong edad, Lord, 34 naman. Lord, kung naaman din ang lalaking imong giandam sa kuha, Lord, abrihi iyang mata, Lord. Ayaw tuguti, Lord, nga maabli ang iyang mata, Lord. Senior citizen na siya, Lord. Kung naaman siya din, open. So pangayoon na to sa Ginoo. Amen? Ask and it shall be given unto you. Kaya naatay misa di Galyo. Aron mamaraig ka sa Ginoo. Ngayon sila, unsa man mong mga Katoliko sige, atin-atin mo misa sa misa di Galyo kay para naamoy gipangayo. Natural naman. Mao gani nagsakripisyo ta kay doon natay giwis na pangayo na to sa Ginoo. Amen? Atong palakpakan atong Ginoo. So, una, ang akong nakita sa simbahan Katoliko nga naghatag na po og atraksyon sa una kay wala man ni mamamiri. Ang amuabong doktrina sa mga pastor is, mga brothers and sisters, paminaw yung mga ayuha, ang doktrina ginamong mga dili Katoliko is Christ alone. So Christ alone, si Kristo lang. Muna nga among yung sa likway si Mama Mary kay ang among argumento doktrina nga ang plano sa kaluwasan, Christ alone. Kay ano ang among doktrina, sukad sa mga protestante sa una, 5 man na alone, no? Grace alone, Bible alone, faith alone, Christ alone, panglima, glory to God alone. 5 na siya ka alone. So kung ikaw Katoliko ka, atubang nimo ang protestante, maghisgot na siya og mga alone, no? Faith alone, grace alone, Bible alone, Christ alone, glory to God alone. Wala din ka Katoliko nga unsaon na pagkahimong alone nga 5 naman na kabuok. Di ba? Nakuha nimo ang logic. Amen? Iyon ka nga, ang kaluwasan is faith alone, Christ alone, grace alone. Kung saan man pagka-alone, nga tulo naman na sila. Dili na siya alone. Dapat kitang Katoliko, kabaluta mo adjust ba? Mo smile din ka, tanaw mo ang naong sa pastor. Pastor, kung saan na pagka-Christ alone, pagka-grace alone, faith alone, na daghan naman kayo na siya nga alone. 5 naman na siya ka-alone. Unya, ang Biblia nag-ingon man sa Genesis chapter 2 verse 18, it is not good for a man to be alone. So kung ikaw dili ka magpari, dapat magninyo gyud ka. Kay dili maayo sa usa ka lalaki nga alone. Amen?
Nya kung naa na kay asawa, dili gyud mo magbulag. Do not walk alone. Kay daghan mang manintal nimo. Dapat magkuyog gyud mo kanunay. Amen? Yang ubang mga bana kay kung senior citizen na ilang asawa, bili na lang ka sa balay day. Kay maluoy naman ko nimo maglakaw. Kay naa di siya lain, nagitanaw-tanaw. Diba? So, dapat wala gi bulag. Kay kung magtiayon gani mo magbulag mo, musulod dayon si Satanas. Moto dito sa Garden of Eden, sa diha na gikasugat ni Eva si Satanas. Asa man si Adan atong panahon na. Sa diha nakita ni Satanas ang bitin dito sa kahoy nga mansanas ug miingon ang bitin. Unsay ingon sa Ginoo nga dili mo makaon aning bunga sa kahoy? Ingon si Eva nga, oh, kay sa panahon nga mukaon kami, mamatay kami. Bisan gani sa paghikap niini. Mingon ang yawa, dili ka mo mamatay. Sayop na, mahimo mong bright mo, makabalo na mo pag-determine what is good and what is evil. Sumato ni kaon si Eva, dito adtong punuan sa maong kahoy, ikaon niya ang bunga. Asa man ang bana ni Eva, asa si Adan. Kano saaman musulod ang tentasyon, kung ikaw na lang usa, layo ka sa imong asawa o layo ka sa imong bana. Amen? Mao nga si Satanas ni nakakitaw higayon na tintalong si Eva, ambot asa ka si Adan naglakaw-lakaw. Muna ang kasalanan ni Eva, dako kayog tulubagon si Adan. Your responsibility as a husband sa panahon nga ang imong asawa naa sa gikasugat niya ang yawa. Asa man ka, husband ka, dapat manindigan ka sa imong pagkabana para dili na mahitabo pag-usab ang nahitabo sa atong unang inahan nga nalinglas siya sa demonyo kay ang bana wala didto sa panahon sa crisis sa iyang kinabuhi. Amen? Palakpakan natin ating Panginoon. Ug sa diha nga si Eva naminaw sa tingog sa bitin, ang atong unang inahan, gibiyaan niya ang iyahang responsibilidad na atong inahan sa tanang may kinabuhi sa tibok kalibutan. Kay unsa man day meaning sa ngalan nga Eva? Inahan sa tanang may kinabuhi. Pag-abot ni Mama Mary, unsay nahitabo? Gibalira ang Eva. Gibali siya, gihimo siyang abi. Munang ang atong kanta, Abi Maria. Kay pag-abot ni Mama Mary, ang nabakanti nga pwesto nga gibiyaan sa unang inahan, gidawat ni Birhen Maria aron siya mahimong inahan kanatong tanan dinhi sa bag-ong kasabutan sa simbahan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Palakpakan nato atong Ginoo. The first mother was defeated against the devil because the first mother listened to the voice of the devil. But the second mother accept the challenge to face the devil. Sabi ng Panginoon sa Genesis chapter 3 verse 15, sabi ng Panginoon kay Satanas, I will put enmity between you and the woman, between your offspring and her offspring. You will strike at his heel, but he will strike at your heel. Gitanaw na ko ang Biblia. Ingon ang God the Father, muabot ang babae nga makig-away sa yawa. Karon kinsa man ang babae nga dunay capacity nga makig-away sa yawa? Who is that woman that has a capacity to challenge the devil? Walang iba si Mama Mary. Amen. Napapay laing babae dinhi sa Cebu o sa tibuok kalibutan nga adunay katakos nga makig-away sa demonyo. Walay lain gawas sa atong mahal nga Birhen Maria. Amen. Muna sige tag-ampo, Mama Mary, iampo mo kaming makasasala karon ug sa oras sa among kamatayon. Kay ang pag-ampo sa usa ka inahan labaw pa sa pag-ampo sa usa ka uyab. Kanang uyab kung masakit ka, tigawak-tigawak naman na. Paningkamot gudlin kay na mamatay gani ka, mangita gyud og lain. Di ba? So
ang pag-ampo sa usa ka inahan dili nimo ikakumpara sa pag-ampo sa imong uyab. Kay kanang uyab unsay may tabo nimo mangita ra man naglain. Pero ang pag-ampo sa usa ka inahan cannot be compared to any prayer. Sa record sa mga prisuhan sa tibuok Pilipinas, kung tan-aw nimo ang logbook, imong iskan ang logbook, ang mga bisita dito nga nagbisita sa mga binilanggo, inahan gyud. Gamay ra kayo ang percentage sa uyab. Kay inig kapriso sa ilang bana, sayo na makipagpangitag lain. Muna ang logbook sa mga prisuhan, nanay gyud ang kanunay nagbisita sa mga binilanggo. Because the prayer of the mother cannot be compared to any prayer. That's why the Catechism says that when the course of the life of the Blessed Virgin Mary was over, he was taken body and soul into paradise, and she continued to pray, to intercede all her children by her manifold intercession, continue to bring us the gift of eternal salvation. Catechism number 966. Nasa itong mga katekismo na ang pag-ampo sa usa ka inahan magpadayon sa pagdala nga nato sa gasa sa kaluwasan. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Panawa ang mama kung mo'y mag-ampo sa ospital. Kanang naay mga anak na mga ospital. Maghilak yun na, Lord, buhia akong anak, Lord. Bahala, Lord, kung puyi, Lord, akon lang ang patsya, Lord. Mupuli na lang ko sa akong anak. Mana yun ang mama, amen? Muna din sa Katolikong simbahan, nasabtan na ko nga, dili ang amo, kay kaming mga pastor, natural, o magsimba ganin, maghilak-hilak bigyan mi. Naka na magsimba mi, gabi kami ka-emosyonal. Mga kapatid, sa oras na ito, sambahin natin ang Panginoong Diyos sa Espiritu at sa katotohanan. Let us sing the song, Jesus, I enthrone you. So, iiyak agad kami, yes Lord, we love you Lord. Pero kung pag-usapan si Mama Mary, magalit agad kami. Ngano mga Katoliko, i-appeal mo ni si Virgin Maria. Niyang Katoliko po, di po makatarong og tubag, magyango-yango na po, sige na lang Brad, padayon na lang diya sa imo ha. Ngano mga Katoliko nga i-appeal mo ni si Virgin Maria. Unya, klaro kayo sa atong Ebanghelyo karon nga appeal gyud si Virgin Maria sa plano sa kaluwasan. Di ba? Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 hangtod sa 39. Gisugo sa Dios, and God sent Gabriel into a woman engaged to a man whose name was Joseph in the house of David, and the woman's name was Mary. The Bible says, and coming to Mary, the Bible says, the angel said, "Hail, favored one, the Lord is with you." Mary was greatly troubled at what was said, and pondered what sort of greetings this might be. Ay lang mo kabalaka sa iro, kay di lagi mo napahiton. So naglibog pa kay si Mama Mary, kung unsay ipasabot sa mensahe sa anghel. Ningon ang Biblia, apan ang anghel ni balik na to kaniya og mingon, "Do not be afraid, Mary, because you have found favor with God. You will conceive and bear a son, and you shall name him Jesus. And he will be great, and the Lord God will give him the throne of David his father, and he will rule in the house of Jacob forever, whose kingdom there will be no end." Mama Mary said, "How could this be, since I have no husband?" Kung saan na ni pagkahimo, mamubuntis kung wala mong kuibana. Ningon ang anghel, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High will overshadow you. Therefore, the child to be born will be called Holy, the Son of God." Tanawa ang imong igagaw na si Elizabeth. Tigulang na kaayo, nagminupos na, apan nagbuntis gyapon siya. Bisag kung karon unong nakabulan sa iyang pagsaba, kay walay butang nga dili mahimo sa Dios. So naguna-una si Mama Mary, minupos na. Unsaon pagbuntis sa nagminupos? Nya si Zacarias ngayang bana tigulang na pud kaayo.
Hinay na po kayo maglakaw kay tigulang na kayo. Nang iyang bana, minupos. Sigurado kung si Elizabeth minupos, si Zacarias, minupos ito siya sa katiguang, di ba? Kung ang asawa nagminupos, si Zacarias, nikupos na po, di ba? Pero, nihingon ang anghel, bisag nagminupos na si Elizabeth, ni buntis gihapon. Nya kanang iyang bana, tiguang na kayo. Kung sa may tawag kung ang asawa nagminupos, ang tawag sa bana, nikupos na po siya sa pagkatiguang. Amen? Pero nagbuntis gihapon, kay walay imposible sa Ginoo. Amen? So si Mama Mary, niadto dahin siya sa kay Elizabeth, and Mama Mary hurried to a hill country in Judea and entered at the house of Zechariah and greeted Elizabeth. And when Elizabeth heard Mama Mary's greetings, the infant in her womb leaped for joy, and Elizabeth was filled with the Holy Spirit. Elizabeth cried out in a loud voice and said, "Blessed are you." Hinarap ni Elizabeth si Mama Mary, "Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Why it is allowed to me that the mother of my Lord will visit me, because when I heard the sound of greetings, the infant in my womb, John the Baptist, leaped for joy. Blessed are you who believe that what was spoken to you by the Lord would be fulfilled." Sabihan na dumog ni Elizabeth ang tingog ni Maria, nilihok ang bata. Niya na ang bata sa tiyan, nilihok. So klaro kay itong bata, katoliko gito. Kay pagkadumog niya sa tingog ni Elizabeth, ni Mama Mary, nilihok-lihok man. Kaya kung dili ito katoliko, di man ito bulihok, maglagot man to. So klaro kay si John the Baptist, may nabasang katoliko, pero ang reaction ni John the Baptist, nagpumatod na katoliko to siya, pagkadungog niya ni Mama Mary, nilihok mo siya. Kaya kung dili pa to katoliko, di ito mulihok ko, Maria na po. Masuko din. Diba? Blessed are you, bulahan ka Maria, na nituo ka, maunsay gisulti sa Diyos kanimo matuna. Nituo ka ba? Pareha kay Mama Mary nga, kaya sa Ginoo nga usbon ang imong kinabuhi. Amen? Nituo ka ba nga, gikan sa imong sitwasyon karon nga lisod kaayo, kaya ng usbon sa Ginoo. Gikan sa imong sitwasyon nga perting lisura, usbon sa Ginoo ngadto sa pagkaabundansya. Do you have faith like Mama Mary that God is able to change our situation from poverty into prosperity? If we have that faith, it will happen to us. Amen? So, sabi ni Mama Mary, my soul glorifies the Lord, and my spirit rejoices in God my Savior, because He has mindful of me, the humble state of His servant. Behold, from now on, all generation will call me blessed. Luke chapter 1 verse 48. Sukad karon, ang tanang kaliwatan magtawag na kanako nga bulahan. Nganong tawgon man siyang bulahan? Kay siya man ang nahimong inahan sa manluluwas sa kalibutan. Amen? Bulahan kay ka-sister, kay ikay inahan ni Mayor Rama. Bliss kay ka, kay inahan ka sa mayor. Bulahan kay ka, kay inahan ka sa gobernador. Bulahan ka, kay inahan ka sa senador. Bulahan kay ka, kay inahan ka ni Manny Pacquiao. Manong nailado man si Mami D tungod kay Manny Pacquiao. Manong nailado man si Mama Mary tungod kay Jesus. Kay mangutanang di ka, kinsa di ay nanay sa pambansang kamao? Mami D dayon. Kinsa di ay ang nanay sa manluluwas sa kalibutan? Si Mama Mary. Muna nailan si Mama Mary tungod sa atong Ginoo. Kay siya man ang inahan sa manluluwas sa tibuok kalibutan. Kung bulahan ang inahan sa mayor, bulahan ang inahan sa gobernador, bulahan ang inahan sa presidente, mas bulahan pa si Birhen Maria kay siya ang inahan sa manluluwas sa tibuok kalibutan. Amen? Palakpakan na to ang Ginoo. Manang moingon ka nga blessed. Ngano mo mga Katoliko, butawag mo kay Mama Mary nga blessed. Natural.
Kaya kung inahan ka sa mayor, di ba bless kay ka? Inahan ka sa presidente, bless kay ka? Inahan ka sa kapitan, swerte kay ka? Unsa ko gobernador, swerte kay ka. Hagawhawan ng nimong inahan. Ina si gobernador na tagaan ko niya trabaho. Nakita mga Katoliko, swerte kay ka kay si Mama Mary. Muna kung magsari ka, Lord, I will offer this rosary for this following intention. Maunta, Lord, makatapos ko sa kong pag-eskwela, tagaan ko ninyo blessings. So we offer the rosary, we ask Mama Mary for a particular request. Amen? Philippians chapter 4 verse 6, have no anxiety at all, but in everything, in prayer and petition, make your request known to God. So, sa may imong lumin sa imong kinabuhi, imo nang isulti sa Ginoo. Amen? Lord, nangayo ko 1 million. Niya dapat kung mga ikaw 1 million, dili ni mo kusgon. Kaya kung madunggan na naglingkod sa imong tupad, react man na. Asa man na siya mangita ng 1 million na nanindar, magiling na siya puso. So, kinala kung mga ikaw 1 million, silent lang ka. Amen? Kaya kung makadungog nang naglingkod sa imong tupad, na nga 2 million, muriak na, ambisyoso na pagkatao. Asa na siya mangitag 2 million? Naglisod gani siya pamasahe na ikusog-kusog pa niya pangayo 2 million daw. Kinahanglan silent. Ayaw kaguol. Ipaibalo lang sa Ginoo ang imong wish. Amen? Palakpakan na ito ang Ginoo. Katong mga namita na og life partner, pagkatapos akong talk, mag-pray over ko sa mga babae na gusto makakita og life partner. Pag-abot ako dito sa Davao, sige, katong magpa-pray over, makakita siya boyfriend, fall in line. Dagan kayo mag-fall in line. Sus, kaya naman dito nag-edad na sa isinta, ni fall in line. Giduol sa mga young people, "Hoy, nay, ano nag-fall in line, makadiha?" Ano siya? "Ay, kunin yung hilapte. Wa mo'y labot sa akong kinabuhi. Fall in line ko diri." Siya, "Uy, nay, wa man ka nag-istorya sa mua. Nag-pray pa ka nga magkakuan kag boyfriend? Ay, lagi mo pang hilabot. Hilabtano ni mga bataa ay. At timanan ang iyong kinabuhi kay mag-fall in line ko diri. Kay mag-pre-open ko na sa gader ko." So I discovered the beauty of Mama Mary as part. So sa inyo una-una, sa atong gibasa ganiha, karo kayo nga, appeal yun si Mama Mary sa plano sa kaluwasan. Posible kayo eh. Kitang Katoliko, buuyon bagod ka sa doktrina sa mga Protestant na walay labot si Mama Mary. Dili ba na ito kayang ipaglaban? Dili na pwede yun. Klaro kay sa Biblia. Nga appeal yun si Mama Mary. Kanang ipadalaan sa Ginoo si Mama Mary sa angel na mahimo kang nanay sa manluluwas tibo kalibutan. Klaro kay Mama Mary is biblically included in the plan of salvation. Amen? Dapat mo-explain kita ng Katoliko. Kami kung mga dili Katoliko, isok mo kayo ni, Christ alone, Christ alone. I-file out ang mga santos. Si Mama Mary mo nang wala ng mga santos. Nga, may mga din mga pastor. O kamo mga Katoliko, nung dagang kayo maglarawan. Ikinahanglan ko ba na sa atong kaluwasan ka ng mga larawan? Utubag din ka Katoliko, pastor. Importante kaya ang larawan. Para mailan na nato ang saynaong ni Mama Mary, ni San Pedro, ni San Pablo, ni San Mateo, ay para pag abot na to sa langit, ato din kumustahan San Pedro. Hello, San Pedro. Kailan naman ta, naman tayo idea ang saynaong ni San Pedro.
Nya ang mga laik tinuan kay wa may mga bawal man ang mga larawan. Pag abot nila sa langit, magproblema sila dito. Maghuna-huna sila. Kinsa kay Pedro dito, no? Magtutok-tutok sila. Kani mura ginig si Pedro. Nya mangutanan ka dito nga, excuse me brad, ikaw si San Pedro. Hindi ka di ay si San Mateo man ko. Hindi di kay San Pedro. Sa kaiwan mo. Wala man may mga larawan. Unya. Ni anak si Judas nga, pastor, ningo ka, excuse me brad, kinsa may ngalan nimo? Nitubag si Judas nga, pastor, dili na importante mahibalo ka kinsa akong ngalan. Ang importante, nakasulod ka dinhi sa langit. Lisod niya kay ang pagsulod dinhi sa langit, di ba? Nya busy kay ka dito pangutana sa mga ngalan ba? Sa man ikaw si Marta sis, siya diyo si Sarah man ko. So makabantay ang tagalangit nga. Kani klaro kay niyo, di Katoliko, busy kay siya dito pangutana sa mga ngalan, no? Pero ang Katoliko, pagsulod sa Katoliko, kapalo din, amo ni Mama Mary, dako sinta Mama Mary. Niya kami mga dili Katoliko, kay wa man milarawan. Ingon din si Judas nga, believe yun ko nimo dito sa kalibutan ba, pastor, kay dagang kay kag Katoliko nga na-convert, no? Anak ko dahin ka, maulagi. Himuon niya tikang coordinator sa mga Judas sa probinsya sa Cebu. Bright magkay ka, sukad karong coordinator na kas mga Judas sa probinsya sa Cebu. Mana nga, ang larawan, mga igsoon is visual aid. Para mailani mo sa inaong sa mga santos. Amen? Niya, ang mga way larawan, magproblema ka dito sa langit. Magbintot-bintot ka dito. Kisa kay ngalan, anida? Kini nag-smile. So, niya, kamong Katoliko, nganong mutuman mo? Asa man mabasa sa Biblia, ang birthday ni Jesus, December 25. Manghadlok man basaha sa Biblia. Kung asa sa Biblia, basaha. Asa sa Biblia mabasa ang December 25. Kaya ako, gikan sa Genesis, paingon sa Revelation, wag ko kabasa ang December 25. Asa mabasa ang December? Anak din ni ikaw Katoliko, makuyawan ka kay wala tigi December 25 sa Biblia. Tubag din ka, kalma din ka. Ginawa sa kaulawom. Pastor, kung nangita ka og December 25, dito ni mo na sa kalendaryo makita, na December 25. Di kita mahadlok din ta, no? Ginawa sa kaulawom. Kung nangita gyud ka sa December 25, brad, dito na nimo makitan sa kalendaryo na December 25 dito. Nya nganong kami mga Katoliko kumbinsido man nga December 25 ang birthday ni Jesus. Kay ang pag-announce sa angel sa Luke chapter 1 verse 26, sa diyang gipadala sa Ginoo si Angel Gabriel. March 25 man to. Mo kani na magpista ang simbahan sa Feast of Annunciation, di ba? March 25. Kay mauna dito ang Lucas 1:26. March 25 to siya. So kung ihapon nimo ang March 25 paingog December 25, 9 months mo yun. March, April, May, June, July, August, September, October, November, December gid siya. Nya sa ato pa day brad, dili day mo mutuo brad nga ang birthday ni Jesus December 25. Niya kay nagtrabaho man ka sa City Hall, brad. Mo klimpo ka sa imong Christmas bonus, ya natural. Nagtrabaho gud. Sa brad, kay dili man ka mutuo sa December 25. Pwede ako na lang mudawat ang imong Christmas bonus. Tubag din siya. Unsa man ka giswerte ka? Ako'y nagtrabaho, ikay mo claim sa akong Christmas bonus.
kapal ng mukha mo. Dili siya mutuo sa December 25 pero mo-claim siya sa iyang Christmas bonus. So dapat kitang Katoliko, kalma lang ta. No? Nya, naaman sa Biblia nga ang baboy dili gyud ipakaon. Levitico 11:7. Yang anong kamong Katoliko mukaon mo baboy? Ay wala man mo mukaog baboy, Brad. Humba man among gikaon, Brad. Kaya nga nakakita di kag Katoliko nga gikaon niya ang baboy. Walay mukaog baboy eh. Ang gikaon na mo, humba, litson niya. Wala kay mabasa sa Biblia nga gidili ang humba og litson. Gidili ginang pagkaog baboy. So laya dag kaong baboy diya sa tangkalog. Balusong kagkaon na. So mana nga nya kanong ano man mo nga mukaon gimong baboy. O nya ni karon kay Biblia Levitico 11:7 size of city ayaw pagkaog baboy. Pag-abot ito sa verse 22 niingon man ang Ginoo og mao kini ang kauno ninyo. Ang timos, ang gangis, ang mga apan-apan. Sa to pa Brad kay pag-ingon sa Biblia nga ayaw pagkaog baboy, wala ka ni kaon kay gituman man nimo ang balaod. Correct? Sa yes. Yeah, pag-ingon sa verse dito nga ang kauno nimo timos, gangis. Ni kaon kag timos, ngano imo mo kubakan og timos? Klaruwa ha? Ngano imo mo kubakan og timos? Murag di ni Katoliko ang microphone da ni reklamo man. Moy suko di sila. Klaro ha? Ngano imo kubakan og timos sa dili kay ningon man gud sa verse 6 nga ingon ang Ginoo ayaw pagkaog baboy. Di karon wa ka ni kaog baboy kay gisunod ko nimo ang sugo. Nya pagka verse 22 ningon man nga ug mao kini ang kauno ninyo, ang timos, ang gangis. Delikado nga Brad. Lisod di kay dakpo ng mga gangis karon kay wala na may gangis diri sa Cebu kay gipamputol na ang mga kahoy. Makaingon na sa Budista, bright ning Katolikuha da. Nagbasa gini sa Biblia ba kay kabalo man siya nga ang ipakaon gangis ug timos. Ay sige lang Brad para matuman gini mo og hurot ang balaod Brad. Bisag kami lay manakop og timos Brad, amo ipakaon nimo. Ayaw pag tarong na. So dapat kitang Katoliko, kalma lang ta, with smile. Amen. Oh. Ya sa Biblia giingon man sa Levitico 20 verses na ayaw mo pagkaog dugo. Nganong mga Katoliko mo kaon mo dugo? Tubag din ka kami sister, wala man mi mo kaog dugo, ang gikaon na mo dinuguan man. Nakay mabasa sa Biblia nga gidili ang dinuguan. Wala kay kana kung dinuguan giluto na siya. Yang kanang dugo hilaw pa na siya. Kita bugo ka Katoliko diha sa basak ibabaw nga giinom niya ang dugo. Di ka kita Katoliko kay kung makakita ka Katoliko nga ang dugo sa baboy iyang giinom, siya'y ungo, siya'y wakwak din sa basak ibabaw. Oh, maya ang gikaon sa Katoliko dinuguan ka ng giluto nag-ayo. Kung makakita ka Katoliko nga ang dugo iyang gisuyop ay kumpiyansa na mo nang galupad-lupad magabi. So mo nang ang Katoliko wa gid na si kakaog dugo kay kanang dugo hilaw pa na siya. Ang dinuguan properly cook. Ug wa kay mabasa di sa Biblia nga naigidili ang dinuguan. Kitang Katoliko di ba? Kabalo ta sa tong Biblia. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, 1 King, 2 King, 1 Chronicles, 2 Chronicles, Isra, Nehemiah, Tobit, Judith, Esther, 1 Maccabi, 2 Maccabi, Job, Psalms, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Songs, Wisdom of Solomon, Sirach, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Baruch, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Sipanaya, Haggai, Sikaraya, and Malachi. Matthew, in the books of the New Testament, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans,
1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Colossians, Philippians, 1 Thessalonica, 2 Thessalonica, 1 Timothy, 2 Timothy, Titus, Philemon, Hebrew, James, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, 3 John, Jude, and Revelation. It is approved by the Catholic Church. Saan natin mababasa? Catechism of the Catholic Church number 120, Genesis to Revelation, is approved by the authority of the Catholic Church. Amen? So saan mababasa sa Biblia na ipinagbawal ang dinuguan? Wala. Dugo ang gibawal. Kay delikado kay namukha ang pagdugo nga hilaw. Katong dugo nga giluto dinuguan, dili na to gibawal. Amen? Unya, musulti gani ka, kay masuko man mo, smiling ka. Dili ba, pastor? Yang anong kamong Katoliko, manguros man mo. Kung sa man ang panguros, nga, makaluwas ba na? Niya ako, sakay mo kong eroplano gahapon, ni ulan man pag-abot dapit sa Batangas, ni turbulence eroplano. Niya, maanam din ang piloto. Sa mga oras na ito, makaranas tayo sa panginginig sa eroplano. Panatiliing nakaupo sa mga upuan habang nakakabit ang sinturong pangkaligtasan, habang nanginginig ang eroplano. Ang Katoliko, urus ka agad. Kanya, ang dili Katoliko kay bawal man manguros. Pag tiurok sa eroplano, hapit siya pa panguros. Nga namay tiguang dito nga bago silang nabunyagan sa born again. Katupad na ko, pag haguros sila ko, hapit siya ka panguros. Nauna-unaan niya. Nabunyagan ang di ko sa born again, diana na lang niya. So, sa dihan ng urus kita, mao ka na ang mao ka na ang pinakabalaanong mga panahon, pinakakuyaw nga panahon nga giimbitar nato ang Ginoo nga iya kitang luwason. Munang nanguros ta. Amen? Nya nayo sa kadayusis nga ang ilang pari inanuman mubo kayo. Kung saan man niya pagpanguros nga, panguros niya ana, ang iyang naong ramay makita ana. Gitiknik niya, in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Joke lang. So, ang pagpanguros is a sign that we are inviting God to move in us, to act in that very critical moment of our lives. Amen? Manaingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, the message of the cross is foolishness to those who are perishing, but to us who are being saved, it is the power of God. Ang mensahe sa cross, binuang alang kanila nagakalaglag, apan alang kanatong giluwas, mao kini ang gahom sa Dios. Amen? Nang pag-adto na ko sa Jerusalem, kinakadto ko sa Jerusalem, pag-adto na to sa Jerusalem, nalay tulo ka sementeryo dito. Sementeryo sa Katoliko, yang ilang lubong cross ang sign, then sementeryo sa Hudiyo. Ang katong sementeryo sa Hudiyo, ang sign dito, katong tablet of stone na gisulatan sa napulo ka sugo, di ba, ana? O ibutang dito sa may uluhan. Unya, sementeryo sa Muslim. Ang sign sa sementeryo sa Muslim, katong talinis nga murag bangkaw ba? Mo'y gibutang dito sa ulhanan. So pagtanaw nimo sa lubong kung talinis gani, Muslim to siya. Pagtanaw nimo kung cross, Katoliko to siya. Pagtanaw nimo katong bato nga gisulatan sa Ten Commandments nga naa sa may uluhan, Hudiyo to siya. Karon kung lain kag tinuhuan, asa man ka ilubong sa Jerusalem? Muna akong problema ron o asa ka ilubong. Alang-alag ato ka sa highways ka mag number 4 ka dito, ana. So there are 3 choices in Jerusalem.
Sementiri sa Katoliko, sementiri sa Protestante, sementiri sa Muslim. Manang karon mga igsoon, sa diyang nakita nako nga Katoliko gyud ang simbahan, kay nag-study ko sa history for 5 years. Nakita nako Katoliko gyud siya. Moto nga nagpabunyag ko, ni desisyon ko magpabunyag diha sa Pardo, panahon ni Monsignor Jutay. 2007, o ang nagbunyag sa kuha, si Father Domingo Tapik. Abi niyo mga igsoon, ako ang pinakaunang pastor sa tibuok Pilipinas nga na-convert pagkakatoliko. Moto nga, pagkauman sa akong bunyag, dito na ko nakabalungay, ikaw pinakaunang pastor nga nahimong Katoliko sa Pilipinas. Dali kay ko nailhan. Imbitaron ko sa Mindanao, mga dagko kayong konbensyon, paminaw na to ang usa ka pastor. Ngano nga siya nakadesisyon nga magkatoliko. Niya sa unang akong tok mga igsoon, ginagmay ra kayo. Nganong nagkatoliko man ka? Tungod kay akong nakita nga ang katolikong simbahan, maulang ang simbahan nga miila sa inahan sa atong Ginoo. Muna akong unang rason. Ikaduhang rason, mao kini ang simbahan nga makakaon kita sa tinuod nga lawas ug makainom sa tinuod nga dugo sa atong Ginoo. Kay kami dito sa mga paso, sige naman migsayaw-sayaw, way kaon-kaon. Lisod man na, sige kag Bible study niya, way kaon-kaon sa lawas sa Ginoo. Lagmit maana ka kadugayan, kay sige naman kag sayaw-sayaw. Oh, kadugayan, di na muhunong og sayaw. Sige nilang sayaw kay, sige sayaw, way kaon-kaon. So dinhi sa Katoliko, kumplito ta. Nakadaig ta sa Ginoo, nakasimba ta sa Ginoo, nakakaon pagyud ta sa lawas ug nakainom sa dugo sa atong Ginoo. Amen. Palakpakan nato atong Ginoo. Muna ang kanang sigig sayaw, way kaon-kaon sa lawas sa Ginoo, delikado biya na. Ang sunod na himuon nimo magtukod na pug imong relihiyon. Kay sige kag sayaw-sayaw, naa man gibakyom ang imong kasing-kasing. Doon nagyud dapit sa atong kasing-kasing nga ang lawas ra gyud ug dugo sa Ginoo ang makatagbaw. Amen. Tanawan ni mga Katoliko kung magmisa, karon nagtukta no, tukta. Daghan kay bakante ang bangko. Pero kung magmisa di galyo, magtindugay gyud ang mga tao. Ngano man, kay sa atong pagkaon sa lawas sa Ginoo, dunay nahitabo nga dili ma-explain sa atong tawhanong pagsabot. Amen? Kada Domingo, bisag ang Katoliko, dili kay bright sa Biblia, pero magsimpagi ng Katoliko, kay sa diyang gikaon na to ang lawas sa Ginoo, dunay nahitabo nga dili nato masabtan. Na kung dili ka makaapil sa misa, murag dili kumplito ang imong Domingo. Amen? Palakpakan na to ang Ginoo. Because there is a place in our heart that only the body and blood of Jesus Christ can fill. Manang kung Katoliko ka, matured na ka. Naay mga tok dili kay ta wadto dili, pero kung misa di galyo gani, puno ginagtao diha puno ginadiha. Kay pangitaon na sa atong kalag ang lawas sa Ginoo nga atong giambit sa panahon sa misa. Amen. So dito na ko nakita, ikatulo na ko nga rason nga Katoliko ko, kay ang Katolikong simbahan lang ang adunay doktrina nga iampo ang mga patay. Ang mga laing tinuan, luoy magkiilubong ra man kaditso. Niya pag magpinising dito sa lubong, biyaan din ka. Niya kita sa Katoliko ato nabig itay right. Lord, ampingi kining lawas dinhi Lord. Kami biyaan din namo. Niya dili pa gyud namo dadon sa simbahan, idritso ra namo sa sementeryo. Niya dili aton gyud dadon sa simbahan, iampo gyud dinhi. No? So nindot kay simbahan Katoliko, kay dinhi lang sa simbahan Katoliko ang doktrina nga atong iampo og handumon ang mga patay. Kung dili ka Katoliko, ini kamatay nimo, luoy kay ka, mamimbro ka sa 19 purgatin. Dili na kahinumduman. Pagkapaita. O yan, nindot kay ang misa, kay mayon din ang misa. O kini nga santos nga misa, gihalad nato sa mga kalag ni San Fernando, si Gregoria, Teopilo.
Naagi na sa atong pagsimba, pero ang among simba, largo ramig simba. Wala na mi handom-handom atong mga patay. Manang, dili ko nakaingon nga nindot kay atong simbahang Katoliko kay dili ra gyud gihandom ang mga patay. Inig abot sa kuan sa Kalag-Kalag, adlaw sa Makalag, puno ang sementeryo. Kaming mga dili Katoliko adto ra mis balay magpaypay-paypay ra mi dito. Unya ang among trabaho mangay ra mig biko ug budbud sa Katoliko nga silingan. Nya mayo di Katoliko nga, Brad, di ba Brad, ang kining, di mamumutuog adlaw sa Makalag, Brad, hindi bitaw mi mutuo. Nya sa may problema, siya, di, nangutana lang ko kay, kanang, mangayo man kumog mga biko o budbud niya, di mamumutuog hag mga adlaw sa Kalag, tubag din mi nga, oo sa Kalag, di mi mutuo, pero sa biko o budbud, tinuod mo na, panghatag yabi. O niya, nakita na ko nga, kung ikaw ang patay na ibutang, ikaw patay na dili nagyuga, hisgutan. Nindot kay simbahang Katoliko kay hisgutan ang atong ngalan. Di ba Isaya 49 versikulo 1, paminaw kamo o kapuluan. Sa didto pa ako sa tiyan sa akong inahan, gitawag ako sa Dios, ug sa didto pa ako sa taguangkan sa akong inahan. Iyan ang gisgutan ang akong ngalan. Karon kagabion, ngayon tingay ta aksidente nga giimbitar mo dinhi apan gipili mo sa Ginoo dinhi sa Basak Pardo. Sa kadaghan sa makatoliko dinhi, thousands of Catholic in Basak Pardo, pero ikaw ang gipili sa Ginoo nga molingkod anang imong lingkuranan ug maminaw sa pagka anindot sa atong pagtuong Katoliko. You are called by God. Mingon si Isaias, didto paminaw kamo kapuluan. Sa didto pa ako sa tiyan sa akong inahan, iyan ang gisgutan ng akong ngalan. Mingon si Jeremiah chapter 1 verse 4 and 7 nga sa didto, mingon ang Ginoo, sa didto ka pa sa tiyan sa imong inahan, sa wala ka pa matao. Gipili ko na ikaw nga mahimong propeta, gipili ko na ikaw nga mahimong sakristan, gipili ko na ikaw mahimong liminister, gipili ko na ikaw mahimong choir member, gipili ko na ikaw nga mahimong katikista. Sa didto ka pa sa tiyan sa akong inahan, gitawag ko na ikaw. Sa wala ka pa matao, gipili ko na ikaw aron mag-alagad ingon nga propeta sa akong katawan. Sa didto ka pa sa tiyan sa akong inahan, mingon si Apostol Pablo sa Galacia 1:15, og sa didto pa ako sa tiyan sa akong inahan, ang Dios nahimuot sa pagtawag ka nako aron magmantala sa iyang grasya. Gipili kita sa Ginoo mysteriously. Ikaw naglingkod karon diha kay gipili ka sa Ginoo nga mo'y mulingkod anang imong lingkuranan. Kanang mga bakante diha, wala lang sila naminaw sa imbitasyon sa Ginoo. Supposed to be naagi mo lingkod ana. Amen. We are called by God. Even from the womb, He called us to serve Him. Muna mga liminister, mga altar server, bliss kay mo nga naa mo diri sa altar. Daghang kay mga youth diha, magagiagi lang, mutanaw din induta ng naa diha sa altar. Uy, ningon ang salmista chapter 89, mingon ang Biblia, pagkabulahan ni adtong anaa nagaalagad sa balay sa Dios. How blessed are those who serve in the temple of God. Bliss kayo mo kay ngano, samtang naa mo diha, bisag magduka-duka ka, gibliss ka sa Ginoo. Amen. Nayo sa katiguang nagduka-duka siya. Sus pagmata niya kay mo may pag-agi sa sibot. Dali-dali siya kuha siyang kwarta. Paghulog niya na, nabalik na siya kay nakatuog man siya. Gikulbaan siya kay pagtanaw niya, ang 1,000 man iyang nahuhog sa sibot. Niginhawa siya. Ay, Lord. Ang 20 nga iyang giandam, mo may nabilin. Siya, Lord, pwede ba ka pangayoon ang sinsiyo, no? Na, paminaw mo, bisang gani sa paghatag, Lord, na ako'y kwarta, pila may akong ihatag, ugma, misa man ugma, pangutana ang Holy Spirit, di ba mayon ang Holy Spirit na, 500. Pila may akong ihatag siya? 500. Lord, sigurado ba gid Lord nga ikaw na Lord? Kay
kung mangutana ka, pila imong ihalad, mutubag man ang Ginoo. Di ba Hebrews chapter 4 verse 7, kung madungog nimo ang tingog sa Ginoo, ayaw pagahia ang imong kasing-kasing. When you hear His voice, do not harden your heart. Sulay da pangutana nga kay 1,500, 200, 150 pesos. Pangutana ang Ginoo, pila imong ihatag? Di ba mabati nimo ang Ginoo? Moingon. Mao ganina nga si Ninoy Aquino sa 500, mugot kay iyang naong. Kay nagunahuna siya nga, dili man gyud ko makasuod sa simbahan. Uy, kanusa pa man ko makasuod sa simbahan? Nag-ana si Ninoy. Pero kung naiya sa kasekretary, pag tanaw daw niya sa mga halad, ba na may 500. Pag abdi daw niya sa 500, ni smile daw si Ninoy Aquino ni anak. Nakasulod na gyud ko sa simbahan. Muna, karong gabi una mga igsoon, na nabunyagan ko, human sa akong bunyag, grabe na mong kalisod. Away sa akong maginikanan, akong papa, preacher man, 40 years. Ang akong mama, diakonisa, grabing away, gagmay pa ni sila. Muadto ko sa mong balay, sininggita yun, nanong nagkatoliko man ka? Tubag! Naanaw ko sa kong papa. Tubaga ko pangutan, anong imog yung i-appeal si Virgin Maria? Unsay labot ni Virgin Maria? Naku pa, kinahanglang i-appeal yun si Mama Mary kay dili makumplito ang kalipay ni Jesus sa iyang birthday. December 25 na raba. Kung atong gisalikoy ang iyang mama, pwede ba na nga moingon ka sa imong boyfriend, I love you John, but I don't like your mother? Kung love ni mo imong boyfriend, apil na po na iyang mama. Amen? Moingon ka sa imong girlfriend na, love, I love you so much. Love. Lynn, I love you so much, Lynn. But I don't like your mother. Love ka ini mo imuhang uyab, pero di ka ganahan sa naong siyang mama. Ngano di makaganahan sa naong siyang mama? Murag wakwak. Ngano di makaganahan sa naong sa iyang mama? Wa ba mo, dito, naiusa ka, speaking, nag-ingon nga, kung balbasan si Jesus, naong gyud siya ni Mama Mary. Kaya ang pagkatao ni Jesus, kinuha, gikan ramang gyud kay Mama Mary, wala may sa lalaki. So kung kuhaon ang balbas ni Jesus, mukha ni Mama Mary. Amen? Because his humanity, 100% gikan sa iyang mama. Ang iyang naong gyud ni Mama Mary. Muna kung dili ka ganahan ni Mama Mary, makaipikto na sa imong paghigugma sa iyang anak. If you love Jesus, you must respect his mother. Niya mo kaya mo man pangsunugon ang mga larawan, pangmartilihon. Niya ang kana diing imuhang pagbasto sa larawan, pareho ra gibastos nimo ang tao. Panalitan mo dagan ka og mayor, konsehal dinhi sa Cebu. Niyang imong tarpulin, butang-butangag sungay sa imong mga kaatbang, malain ka. Niya pangagpangagan imong ngipon o pintilpin. Nag-smile ka na, gibutangag pintilpin, napangag na ka. Masakitan ka nga naman ni sila nga, ang akong mga picture, gipanamastamasan man, kay ang pagpanamastamas sa larawan, maoy pagpanamastamas sa gilarawanan. Akong gi-explain sa akong papa, sa taas nga panahon, o milagro kaayo kay ang akong papa after 2 years of discussion, my mother and father decided to be baptized in the Catholic Church. Nya, kabalo mo kinsa nagbunyag sa ilaha, si Bishop Lito Cortez, ang auxiliary bishop sa Cebu, diha sa Santo Rosario. Karon obispo na si Dumaguete, gibunyagan akong papa. At the same time, gikumpirmahan apel akong mama, akong mga igsuon. Pagkahuman, nagkumpisal sila. Pagkahuman kumpisal, nag-Eucharistia sila. Pagkahuman Eucharistia, gikasal sila. 5 ka sakraminto sa usa ka adlaw. Tingali, sila to ang Protestant family nga nahimong Katoliko. Nga 5 ka sakraminto sa usa ka adlaw. Hangtod karon gigamit mi sa Ginoo. Ako sa diyang nahimon akong Katoliko perting lisura. Nakaagi ko mananon lang ko kagbati
na ako'y amigo dito sa Kutkot, Liluan, kanang naisapa diha. Pagkaman ako Katoliko, mananom ta ko dito agbati, kay tambok mo kay agbati dito. Pag duha ka sako, kay ang katong akong support nga dollar gikan sa Amerika, cut off man. Niya sa una, sa pastor pa ko kay, sputing biya kay ko. Pagkakatoliko na ako, mamaligyan ng taong kong agbati. Ningon ako mga classmate nga pastor, nabuang man tingin na siya, ayahay kay siya itong sa pastor, pa karon na maligyan na agbati. Niya, namin ni say magulang nga babae, mada ko nga dian, ulaw man kaayo, tabangi ko ninyo pamaligya sa agbati. Dahil niya, napo ko'y isa ka, igsuon kong pastora, magulang na ko, pastora pod, napo'y anak nga lalaki, gagmay pa, may akong suguon pag pamaligya agbati. Ang apo yung taong postura nga murag manager ang naong, niabot ang panahon nga di, tagas na kay kong buhok, wala ko'y ikapagupit. Ningon ako mga classmate nga pastor, tanawa, mura na taong kag hold upper, sukad na Katoliko ka, mura na kag hold upper sa kulon. O sige lang, bahalag murag hold upper ang naong, ang importante, amiga nami si Birhen Maria. La, baligyan agbati, niabi ninyo mga igsoon, maayog iking Ginoo. Kay kadtong iyang magulang nga anak sa akong manghod nga pastora pod. Karon nahimo ng engineer. Ang kadtong magulang ko na akong pastora nga ang iyang anak lalaki mo itig dalag sa sinako nga agbati, nahimo na pong Air Force. Unang God is really working miraculously kung ikaw mo pauli sa kamatuoran. Kaya sige tayo kung lakaw-lakaw, magwali. Muto sa una, kanang biya, mulakaw ko nga kanang luoy kay imong naong. Lawalig yapon ko nga, mamalik tas Katoliko. Magsig pangatawa ako mga classmate kay, luoy naman kay kong naong. Niya diha, nakapananong ko dito nga sa hektaryang tangad. La, mamaligya kong tangad. Pero mamaligya kong tangad, dili na kong nganlag tangad. Nako, manuroy ko mga litsonan. Manaka, Brad, mamalit mo og lemongrass. Para medyo social po paminahon ba? Mamalit mo og lemongrass, Brad. Nakasurvive yapon ko. Og didto ko nagsugod pag grocery. Kanang katong panahon naggutom na gyud kay ko. Dito na ko mag-grocery. Mama Miri, ikaw lang gyud bahala. Lugaw-lugaw na lang gyud ko ani kay wa pa man ma-convert akong mga ginikanan. Isog mo kay akong papa ug mama. Pero pagka-convert na, ni arang-arang taon akong naong mga igsuon. Niya karon, ni balik na gyud akong naong. Ni balik gyud akong naong. Niya kanang milagro ba nga ni adto kog Davao. Wali ko dito. Pagka man, niuli ko diri sa Cebu, nasunog pag itong, ang kato akong simbahan, na-squatter diha, nasa kilid akong simbahan, doon ang Transco. Ala, pagkasunog si squatter diha, na-appeal mo ito akong simbahan. Niya, naulaw pag ito kay atong adlawa nga, nasunog siya, speaker ko sa National Headquarter sa Bureau of Fire Protection. Naghatag pugtok dito sa Diliman, Quezon City, speaker sa National Headquarters sa Bureau of Fire Protection. Pagkahuman na pugtok, nang hilak man itong mga fire marshal dito kay magbunagin na unta sila, nidoon sila nga, Brother, salamat sa testimony nimo. Hindi na kami magpatuloy pagbunagin. Nakahilak sad ko. Pagkagabi, nasunog. Naglagot si Satanas, ikaw ha? Wala madayon pagka-born-again tong mga fire marshal. Sunog! Apil ang akong simbahan. Pero karon bisag nasunog ang among mga balay, nasunog ang tanan. Pero ang among pagtuo nagpabilin nga wala masunog. Nagpabilin nga malig-on, nga bisan pa sa nahitabo sa amo ang dakong sunog diha sa Kiyot. Napadayon mi sa pag-travel sa tibok Pilipinas. Aron pagsaksi, pagdasig sa mga Katoliko nga magpabilin sa simbahang Katoliko. Bisan pagdagan kay mudaldal nato nga mobalhin tas laing tinuan, dili ta mo balhin. Sila mo'y atong pabalikon sa inahan nga simbahan. Ang inahan nga simbahan walay lain ang simbahang Katoliko. Manong inahan man nga simbahan kay mao kini ang simbahan.
Sumala pa sa Micah chapter 5 verse 2, ayaw kahadlok ko bitlihim, kay gikan kanimo, mangulo sa akong katawan sa Israel. Kansang kagikan, sukad pagayod sa kakaraanan. O walay laing simbahan, nga ang iyang kagikan, sukad pagayod sa kakaraanan, gawas sa Katoliko nga simbahan, ang iyang kagikan, nagsukad pagayod sa kakaraanan. Mana, pag-ato na ko dito sa Jerusalem, sa lubong ni Jesus, nisulod ko dito. Ngayon dito nga, hatagan ka 1 minute nga makahikap ka atong higdaan ni Jesus. Lipay kayo, pagsulod ako dito ni anak ko, nigunit ko atong higdaan ni Jesus ba? Nako nga, Lord, gikan bi ako og Cebu, Lord, nibisita ko sa imong lubnganan. Nadungog gid ako ang Ginoo nga, ningon, salamat kayo ha. Nihilak ko dito sulod sa lubong sa Ginoo. Nya adto ko sa balay ni Mama Mary sa Nazaret, na siya ko kay ang akong kauban si Atty. Ropil man. Nya sa Badista bi na si Atty. Ropil sa una. Dili mo ka og baboy pero mukaon siya og saging nagiprito sa mantikas baboy. Nainan niya si Atty. Ropil. Pag ato na ko sulilan, kami si Atty. Ropil ang kauyog. Sa Badista katong panahon na naa siya sa pangunahuna nga magkatoliko na. Pag ato na mo sa Roma, kauban gyapon ako si Atty. Ropil. Hala ni adto mi sa Batikan. Kanang Batikan pinakadakong simbahan sa tibuok kalibutan. Gihimo na siya sulod sa 120 years. 1506 to 1626 nahuman ang Basilica of St. Peter. Unya ni adto mi sa sunod nga Basilica St. John de Latiran, naa dito ang lingkuranan ni St. Peter. Ningon ang tour guide, this is the chair of St. Peter. Kung mag-meeting ang mga obispo sa tibuok kalibutan, ang Santo Papa mulingkod sa lingkuranan ni San Pedro. Gitawag siya St. Peter's chair. Nakahila ko dito kay adto ang Santo Papa mulingkod. Lord, induta sa Katoliko, naay St. Peter's chair. Kami ang taong dili Katoliko, plastic chair gyud ang among mga igsoon. Wala gyud mi St. Peter's chair. So dito mulingkod ang Santo Papa. Moto nga nakahilak mi dito nagsuroy. Abot mi dito sa Jordan nangaligo mi. Lord, hugasin ni akong pagka-protestante dili kay kusog mo kay kumanaway sa Katoliko sa una. Paghawas na ko na murag nangatangtang ang mga bugat sa akong hunahuna. Pag uli na ko dinhi, nahimo kong usa ka committed ni promise ko sa Ginoo nga Lord, pag uli na ko sa Pilipinas, ako nang dipinsahan ang simbahang Katoliko. Munang karon ang mga pastor magdialog mi. Ako silang ingnon nga nindot kay pastor diri sa Katoliko kay ngano? Kinila ang simbahang Katoliko mauray na ay sakramento sa hapit na mamatay. Di ba kung hapit na mamatay, tagaan tagla sakrament. Sa laing kinuhaan wala man. Pasagdahan ra man ka nga magtinga-tinga sa ospital. Ganaana ka dito. Unya karon ato-ato ra ni ha. Naaman ko'y na-convert diri nga dato kayo. Di karon pagkakatoliko na ko, gibalikan ako dito naman sila konsolasyon. And ako, tawgon na nato, manay. Kadang ako ba yato'y nagbunyag nimo, balik na lang kas Katoliko, manay. Isa niya, unsaon man nga, pastor naman akong duha ka apo. Sus karon kay nasakit man siya, gidala sa ospital dili sa Cebu. Dugay man kay sinagtinga-tinga sa ICU. Niya ang anak nitawag sa kuha dito ko sa Negros. Pastor, asa man kakaron ako? Halati na ako sa Negros siya nga. Si mama ba? Pila na gyud ni kasimana. Dili na makatindog igura mo ginhawa niya. Ini kakadlawon mo mata ang tiguwang moingon nga. Day, pangita og pari, day. Niya niingon siya nga, ma, wala naman tayo kay ilang pari, kay 1994 pabiya tayo ni Biya sa Katoliko. Yan, ningon ang tiguwa nga, pangita ato si Pastor Nuiday, katong nagbunyag na ako. Nakitaan pa magyuko, gitawagan. Muto nga, nangita kong pari, nanawag ko rin pari, dugay mo kayo nakabisita nga to sa hospital, kay busy man ang pari. Pastor man ang unang nakaabot. Pag-abot to dito sa duha ka pastor, muram ko nung nakuyawan si Manay, pagkakita sa duha ka pastor niya,
Yan, ipaspas ko no, ginawa si Manay. Sus, ni anak ko nang usa ka pastor nga, Pastor, mamauli ta kay basig kita hinungdan pagkamatay aning tiguwa nga, di na mauli sila. Yan, niabot man daw ang pari. Pag abot sa pari, ato na ang pari, pagkakita daw sa tiguwang sa pari, anak ko na ang reaksyon sa tiguwang, oh. Ni-smile daw ang tiguwang. Nya pagkahuman daw ka ng, pagkahuman og anointing, na murarag natulog si Manay. Nya nakuyawan ko kay, ang mga kauban ni Papa nga pastor, nga naman itong mga kauban sa kong Papa nga pastor huwag mamatay, siga makaigmata, mag-ano? Unyan, hingon tong usa ka, ako ang anti-anti ba? Pastor, dito ko sa Mindanao, nagmisyon ko sa, bisitahin sa diri ang imo, ako ang bana kay, wala naging mag-vigil pastor ay. Siya, nga naman siya nga, tanawa ko diri pastor o, sus pagtanaw na ko doon, niagto ko gabi, dagang kay kong mga membro, pagtanaw na ko doon sa lungon, uyaw mag-ignaw, nag-anak mo dito sa lungon o. Niya karon ang ako mga membro, pagtanaw na ko na, nakuyawan ko na, pagtanaw na ko, nakaanak ko mga igsoon, sus pagtanaw na ko sa mga membro, murag kadaganon man, ako Lord, tabangi ko Lord, madili ko mahadlok kay murag nihunat manigdagan ni mga akong mga membro. Kuhaan ni akong kahadlok Lord, nag-ampo ko sa Ginoo, nagtanaw-tanaw ko sa akong mga membro, kuhaan ni akong kahadlok Lord, kay nakahibalog ko kung mudagan ko karon. Mag-una pag silag panagan ba? Murag ako rin gigibantayan na ninilaw. Pagtanaw na ko tulungan na kuyawan. Susag ako mga membro, ako na gitutukan ako, Lord, tabangi ko Lord. Kabalogi ko Lord. Mudagan gani ko Lord, kani mga nagduka, magsalubanay gani. Dagan ka naman. Mga ito nga, nindot kayong simbahang katoliko kay, ang simbahang katoliko lang ang dunay sakrament of anointing. Uni ang akong mama, namatay siya kay heart failure man, diya sa Lapu-Lapu. Si Father Jimmy Duiro, ang Paris Presa, bilhin sa Rigla, ako ang kaila, akong gihangyo nga mag-anointing. Abi ninyo mga igsoon, pagka mag-anointing, ang akong mama, murarag natulog. Ningon akong Papa nga, lahi gid ang katoliko no kay kung masantalanahan na ang naong peaceful kayo. Nya katong malaing tinuan nga di masantalanahan, kuyaw kay naong dito sa lungmon. Nino nimo nga, Brad, close your eyes, Brad. Muana ra mong gihapon. Nya mao din ang sacrament of anointing. Amen? So kinanglan, mahalon gid nato atong mga pari. Ano man? Kay kinanglanon man nato sila sa panahon sa atong kamatayon. Nakakita ba kang katoliko kung nagtinga siya, ang iyang gipangita, mga engineer, architect, pari gid mi atong tawgon. Amen? Na karon kay Pasko naman karon, kung naatoy mga plano manghatag og pinaskuhan, i-priority na to ang atong mga kaparian. Kay sa panahon sa atong kamatayon, sila ang atong gikinahanglan. Amen? Dili gyud ka makinahanglag engineer, architect, kung nagtinga-tinga na ka na, pari gyud mi imong tawgon. Kay ang presensya sa pari, makahatag man ka nato og kaluag. Sa dihang ang pari, sumala pa sa katekism, number 1020, ug ang pari, mutindog, tupad sa usa ka Kristiyanos nga nag-ungaw sa kamatayon. Ug magalitok ngadto kaniya sa mga pulong ni Kristo ug sa mga pulong sa kinabuhing walay katapusan. Ug moingon, Katekism number 1020, ug moingon, pauli na Kristohanong kalagikan ni ining kalibutanan. Sa ngalan sa Amahan nga mao'y nag-umol kanimo, sa ngalan sa Anak nga nagpakamatay alang sa imong kaluwasan, ug sa ngalan sa Espiritu Santo nagibubualang kanimo. Pauli na Kristohanong kala.
Sugaton kaunta ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios ug sa mga santo sa langit. Ug imo untang ikahibalag ang imong manunubos naong ug naong kurusan din ang agtang. Abi ninyo mga igsoon, kung makadungog taan nga word, lami kay ipahulay. Ya kami mga laing tinuan kay wa man mi sakrament sa hapit na mamatay. Muna ang mata magsiga ang mata. Muna kung naaragyan ninyo, mubalhin gani mo laing tinuan. Kabaw na magunsay inyong hitsurad, inigkamatay ninyo kung mubalhin mo laing tinuan, nag-ana, ano man, namatay ka nga, gitudluan ka o kasuko sa mga santos o kay mamamiri. Muna karon sa ato karong recollection sa pagsugat sa atong Ginoo. Atong isaad sa Ginoo nga, Lord, kung makauyab man kong Katoliko, dili ko magpadala. Siya mo'y akong dadon dinhi sa Katoliko. Amen. Palakpakan na ito ang Ginoo. Kaya na mga Katoliko, dinhi na ako'y viewer, kaya naman ko'y live sa Facebook o sa YouTube, na ako'y viewer dinhi nga, guul kay sila dinhi sa basak. Usaray ilang anak nga babae, nakauyab og born again, nadala sa born again. Pagkasakita. Sige tang pagbalik-balik sa ila. Kung saan nga mabalik to sa Katoliko. Ang lalaki ganing Katoliko makauyab laing tinuan, madala. Dapat kita ang modala. Amen? O, kamong mga young people, dapat kamo ang modala. Dili kay adto na maglaing simba, isa-isa mo sinyong kamot dito. Dapat kamo modala dinhi sa inahan nga simbahan. Manatong i-promise kay Mama Mary, ako pod inyong igsuon nga pastor noon, Katoliko na ngayon. Ako ni saad sa Ginoo nga, Lord, bisag unsay mahitabo sa akong kinabuhi, dinhi na ko magpakamatay sa simbahang Katoliko. Wala na ako'y panahon. There's no shadow to return. But I will move forward. Manang karon nagtukod mi mga Formation House, nagistorya mi si Monsi, nagtukod mi Formation House sa Cagayan, ugma moadto ko sa Cagayan. Sunod adlaw moadto ko sa Jinsan. Nagtukod mi Formation House kadtong mga mamalik sa Katoliko, adto amuat sila ditong idil para unsaon nga makabalik sila sa simbahan Katoliko. So sa atong pag-ampo karon, sa pagtapos nato sa atong recollection, isaad nato sa Ginoo nga magpabilin ta sa simbahan Katoliko hangtod sa atong kamatayon. Kung ining orasa karon, ato ang iyon ang atong organist to play for us a song, Lead Me Lord. At this moment, let us sit properly and close our eyes. Ipiyong nato atong mga mata, ug unya makigsulti ta sa Ginoo. Unya i-apil pod mi ninyo pag-ampo nga kaming mga pastor karon, ang among napaseminar sa Katoliko, moabot na gid og 700 ka pastor sa tibuok Pilipinas. Nga unta, mudaghan pa ang mga mamalik sa simbahang Katoliko. Amen? So samtang piyungon na to atong mga mata. Atong piyungon atong mga mata. Unya atong huna-hunaon, nakita ra gyud ang Ginoo.